taxi driver nga nagsaulog sa iyang adlaw natawhan, inay nga mangayo og regalo. Siya na hinuon ang nanghatag og regalo pinagi sa paghatag og libreng sakay sa iyang mga pasahero. Atong ilailahon ang bida sa #SpreadKindness pinagi niining report. Sayo pa lang sa buntag nagsugod na sa pagkayod sa kalsada kining taxi nga naay tarpaulin nga nagpatik og free ride. Ang driver mao ang 56 anyos nga si Abraham Abdon Verdida. Nagsaulog siya siyang birthday karong adlaw ug regalo niya sa mga tao ang free ride sa mga pasahero. Ikaupat di ay kining tuig nga gihimo ni Abdon ang iyang panaad matag birthday ug alang kang Senior Santo Niño. Panaad gyud ako kada tuig sa adlaw libreng sakay. Unya okay ra ba sa iyong pamilya? Okay raman. Supportive ra? Oh, supportive raman akong asawa sir na asawa na ako. Okay raman. Girintahan lang niya ang taxi unit og nangutang pa kini og kwarta aron ikapa full tank sa gasolina. Alas 6 sa buntag hangtod sa alas 8:30 ang iyahang gigahin sa pagpamasayro. Adunay upat ka mga anak si Abdon. Dili man sila adunahan sa kwarta apan dili kini rason nga dili siya makatuman siya panaad. Ang iyang anak nga babae ang naguban-uban kaniya karong adlaw sa pagpamasayro. Proud kaayo siyang amahan sa kabuutan nini, dili lang kanila kundi apil na sa ubang mga tao. May taga-adlaw maka kauntag maayo permita magkuyog nya. So muna imuhang wish no? And swerte kay ka kay buutan imong papa. Swerte kayo. Pwede mangyo ko ni cancer ni Bongbong President Bongbong Marcos. Mr. President, pwede kinaluoy lang makautang ko ni Mugwan franchise. Usa lang ka franchise sa taxi Mr. President kay di jugo kaabot ana nga kuan. Wa jugo kwarta ikapalit. Pwede po tangal lang ko Mr. President. Bitaw no? Unya imong adlaw na tawhan, librehon ko na usa ka adlaw gihapon. Ang mga pasayro daw dili magatuo apan dako kaayo ang ilang pasalamat sa libreng sakay ilabi na karon nga gauwan-uwan. Thank you kaayo sa opportunity nga free ride. Labi na ron kay uwan-uwan no, naglisod ba mo pangitag taxi? Yes, sir. Unya birthday ko no ni sa driver. Well, happy birthday, Mr. Driver. Okay. Happy birthday! Thank you, Kuya. Gihimugatan sa taxi driver nga si Abdon. Ang hugot kibagtuo sa Ginoo maoy labing mahinungdanon nga magpuyo sila nga matinabangon ug ang Ginoo na lang ang magbalos kanila. Happy birthday Boss Abdon Verdida, ang taxi driver. Angayan kang himong sumbanan sa #SpreadKindness. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.